Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. 7 katao ang patay, samtang unom ang samdan humanadaro sa usa ka 10-wheeler truck ang pipila ka sakyanan ug usa ka balay sa Makilala, Cotabato kag ganina buntag. Ani ang report ni Argil Relator. Gipang tabunan na lang sa mga mirespondeng rescuer ang mga patayng lawas nga naabtan sa crash site dihang nadaro sa usa ka 10-wheeler truck ang daghang sakyanan ug usa ka balay sa Purok Rambutan, Makilala, Cotabato Province alas 7 kaganinang buntag. Nagkatag na ang mga sinakong abono nga karga sa maong truck. Sa inisyal nga investigasyon sa Makilala Incident Management Team, base sa pahayag sa pahinante, dihang pabahada na matud pa sa highway ang truck nga dunay kargang 450 bags sa fertilizer. Kalit kini nga nawad-an og preno. Busa, nawad-an na og kontrol ang driver og misutoy ang truck paubos. Pagdating niya dyan sa tinawag namin na Barangay Asitio Flortam, dyan sa Barangay Batasan, yung along the highway, na doon na nagsimula na nag-apply sila ng brake, na kinausap ko man yung painante, wala na, hindi na kumagat yung brake nila. So medyo malakas na talagang takbo sir kay pababayan. Napunggitan sa truck ang usa ka tricycle, apan maayo na lang kay nakalikay kini dayon. Busa, garas lang sa walang abahin sa kamot ang naangkon sa tricycle driver. Dayon mibangga ang truck sa usa ka multicab nga fish car. Nabanggaan sab ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka amahan og backride nga asawa og anak nga kindergarten pupil. Og milahos pagbangga sa usa ka balay kilid sa highway di nagpuyo ang usa ka PWD. Doon na pa'y 8 ka mga laing sakyanan nga naharusab sa maong truck. Subok malandungon nga ato sa maong disgrasya. 7 ka mga individual ang namatay. Giila ang mga namatay nga sila si Joel, Christina o Jeremiah Pamplona, kinsa magbanay og pulo sakay sa single motor. Geraldine Bangkot, Benjamin Ganob, Carlo De Hocus ug ang mismong truck driver nga si Leopoldo Ibanez. Samtang unom ang samdan, diin 5 niini ang parayon pang ginatambalan sa ospital. Parayon pang ginaimbestigahan sa Makilala Police ug Incident Management Team Makilala ang maong disgrasya. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.